Kumusta mga bright? Welcome sa ato ang channel Uncle Kusgan. So for this video mag-review ta og Kobe 5 Pro, also known as Kobe Bruce Lee. So tawag ni siya Bruce Lee sa mga guys, sa mga nakapalit. Kay yang naong kay liwat ni Bruce Lee. Ano yang naong guys? Si Kobe Pro 5. Okay, itong i-review ang iyang kilid. So diri kung material siya diri, so pag-abot diri na siya pagkahalong plastic. Sa kabalo kini diay nga review sa mga sapatos nga OEM top grade or UE pair. So dili ni siya orig, pero kung namoy kaya kapalit og orig, mas nindot nga orig niyong paliton. Pero tama-tama lang yung kwarta, pwede na po madariya. So, ano siya? Ito'y padayon. Ang color, black and yellow. So, same nga color nga ginagamit ni Bruce Lee. So, napa siya, kamras-kamras na rin, no? Iring-iring ba? So, dari mura siya og rubber. Pero ang yung tila guys, sagol nga pagkakuan. Mura siya og nylon. Nylon nga gi-cover up og gani ang plastic. Nga na iyang dating sinaw jud siya. Muna nga isa po na nakatabang nga tan-awon siya sinaw kayo. So diri sa kilid yellow gyapon, black ang iyang inner sole mo ni siya ay marka nga 4, ang isa ani na ay marka nga 2. Okay, so iyang insole atong tan-awon. So nipis na niya sa insole para tad gyapon siya tahi guys. So insole, so design yun siya kang Kobe, Tele Kobe. No nga medyo snagpit na gani siya. Katalinis din siya lalo. Baga kay foam diri apod sa metikod. Foamy kayo. Pero ang kuha ni mga ni guys kay medyo igang ni siya kay diri ra nay bangag-bangag. Adi jud siya matawag kuan, gamay ra jud siya nga bangag-bangag. Diri. So medyo igang ni siya mong tiil. Ibaga man siya, muna siya na cover nga rubber. Iyang materials niya nga murag nylon gikabiran og murag rubber. So igang ni siya sa tiil, no? Di kayo kaginhaway mo tiil ani. So diri na ay marka sa nga marka diri na Kobe Bryant. Iyang ilalom ay logo sa Mamba, tapos na ay carbon design, no? Mura-mura siya sa mga Jordan 11, Jordan 36, 37 na yan ay carbon design. So kini siya guys, kini nga sapatos napre Nike zoom diri. So kini nga sapatos guys, pilit kayo ni siya, pero sa top grade ani OEM UE pair, dili siya ingon nga spiky, dili siya mo tingog. Kuan lang jud siya, kanang kapit lang jud siya. Ngani ang ihan kuan. I don't know kung sa kuan sa kanang mga display sa mall kung yun na bagyapon. Pero so far dili ba siya dangog. Di siya dangog suoton. So gapo kay siya combination. So diri sa likod na ay pirma ni Kobe. Diri under the speakers. Ana po di ay pirma ni Kobe guys.
So isa po sa akong giganahan na niya kiniyang box kay naay pakapin nga poster ni Kobe. Wala. Ay poster ni Kobe guys. When we first met, I was just a kid. Ay mga kuan. Ay mga litanya dia siya yung sulatan. Tapos kini, yung mga picture. Gikan pa sa number 8. Number 8 antod nag-change na siya number 24. Oh. Duha man nakakuha niyang retired ba ya number. Na dia na nakapakapin ani. So nakanindot pud siya ug hilig kag mangulikta og mga Kobe memorabilia. Nindot kani siya guys. No? So ang pangalan ani kay Kobe Bruce Lee. Sa mga wa kakaila. So kato lang guys, kung giganahan mo sa kong content, paki-subscribe ko sa to ang channel. Angkol Kusgan, katulang daghang salamat.